Simbahang Katoliko, kinaiya og misyon. Aron mailhan nga lahi sa ubang mga reliyosong sikta, ang simbahan sa sayo pa mihatag og upat ka mga ilhana diha sa krido. Usa, balaan, katoliko ug apostoliko. Kini sila sa tinuod mga buhing kamatuoran nga gigasa sa Espiritu Santo ngadto sa simbahan. Og masinati lamang diha sa pagtuo gawas nga kini mga gasa sila usab mga tahas nga pagabuhaton sa simbahan isip kabahin sa iyang misyon. Dugang pa sila nahilambigit pag-ayo sa sagusa nga kun muuswag ang usa, muuswag ang tanan. Sa naandan diha sa pagpanalipod sa simbahan kini mailhana gipasupot nga mga hiyas nga makita diha sa kasaysayan sa simbahan. Karon sila sagad gilambigit diha ni Kristo, di nagsugod ang pagkausa nga mopatighulog ngadto sa iyang pagkabalaan o pagkakatoliko. Ang pagkaapostoliko gipadayag isip pasikaran o paagi sa pagdangat ngadto sa laing tulo ka mga ilhanan. Taliwala sa daghanang mga siktang Kristiyano o naglenlay mga simbahan, kita maisugong nagpadayag sa pagtuo nga ang simbahan usa. Ang simbahan usa, una, gikan siyang mismong tinubdan, ang usa nga buhing Dios diha sa tulo ka persona. Ang simbahan dayag nga misibol isip usa ka katawhan sa kiusahan sa Amahan, sa Anak og sa Espiritu Santo. Ikaduha, ang simbahan usa diha sa iyang tigtukod nga mao si Jesucristo. Kinsa, mianhi aron pagluwas og paghiusa sa tibuok katawhan. Ikaduha, nangalyupo ngadto sa Amahan nga mausa unta ang tanan sa mga ikaw, Amahan, ania kanako, og ako anaa kanimo. Juan Kapitulo 17, versikulo 21. Ikatulo, nagtukod sa Eucharistia, nga nagkulugan, nga nagmugna sa kayusa sa simbahan. Ikaapat, naghiusa sa tanan, pinagi sa bag-ong sugo sa gugma. Juan Kapitulo 13, versikulo 34. Og ang ikalima, mibubo siyang espiritu, din iyang gitawag ang katawahan sa bag-ong kasabutan, ngadto sa kiusahan sa pagtuo, paglaom o paghigugma. Ang talikala sa kiusahan sa simbahan, tataw nga napadayag diha sa kasulatan. Ang mga Kristiyano naghugpong sa usa ka lawas ug usa ka espiritu. Sanglit ana ay usa ka Ginoo, usa ka pagtuo, usa ka bunyag, usa ka Dios ug Amahan sa tanan. Kinsa labaw sa tanan, og naggama sa tanan, og anaa sa tanan. Episo Kapitulo 4, versikulo 4 hangtod 6. Sa lakbit ang simbahan usa, una, diha sa pagpadayag og usa ka pagtuo nga nadawat gikan sa mga apostol. Ikaduha, diha sa katalimbanong pagsimba sa Dios, ilabi na diha sa mga sakramento, og ang ikatulo, diha sa inigsuong panagduyog sa banay sa Dios. Isip usa ka makita nga timaan sa kiusahan, si Kristo mihimo kang Pedro nga pangulo sa mga apostol, og diha kaniya gitukod niya ang maluntaron og makitang tinubdan og sukaranan sa usa ka pagtuo og panag-ambitay. Apan lagi ang simbahan sama sa panon ni Jesus, ang maayong magbalantay kinsa nagtawag dili lamang sa ngalan sa matag usa sa iyang mga karniro og migiya kanila, kung dili ni adto usab nga ubang mga karniro nga wala may sakop sa iyang turil. Sila usab makadungog sa akong tingog og aduna na unyay usa ka panon, usa ka magbalantay. Juan Kapitulo 10, versikulo 3 hangtod 16. Busa ang tibok simbahan, mihangop dili lamang sa mga taong nagkalinlaing ranggo, katungdanan, kahimtang o pamaagi sa pagkinabuhi, kung dili lakip na usab ang mga simbahan nga nagpabilin sa ilang kaugalingong tradisyon, samtang nahiusa sa baykaryo ni Kristo. Ang kaiusahan sa simbahan isip tahas, ang pagkabahin-bahin sa mga Kristiyano, naghatagad og dakong hinungdan sa iskandalo sa tibuok kalibutan. Ang mga opisyal nga panagbulag gikan sa simbahan, naglakip sa una, irihiya or heresy, ang hugot nga paglimod og pagduda sa usa ka binunyagan bahin sa kamaturan sa pagtuong Diosnon og Katoliko. Ikaduha, apostasya or apostasy, himpit nga pagsalikway sa pagtuong Kristiyano, og ang ikatulo,
sisma, ang pagdumili sa pagsugot sa mando sa Santo Papa isip puli ni Kristo o sa pakighiusa uban sa masakop sa simbahan nga naubos kaniya. Apan labaw katinuod sa kadaghanan sa mga Pilipinong Katoliko, mao ang mga babag sa kiusahan matag adlaw nga gipahimangno ni San Pablo ngadto sa taga Galacia. Ang panag-away, kayugot, pangabubho, kasuko, pagpalabuanay, panagbingkil, pagpanimalus, pag-iyahay, kasina. Galacia Kapitulo 5 versikulo 20. Kini sila mga babag sa tiunay nga panaghiusa tali sa mga Katoliko, ingon man usab sa kapakyasan sa tinuod nga pagtunol sa kahiusahan ngadto sa mga matinud-anong Pilipinong Kristiyano nga dili Katoliko. Ang ekumenismo naninguha sa kahiusahan sa masimbahang Kristiyano. Ang Vaticano II miila sa mga dili Katolikong Kristiyano. Sanglit ang tanang naluwas diha sa pagtuo pinagi sa bunyag naisakop ngadto kang Kristo ug busa adunay katungod nga pagkatagon og Kristiyano og sa samang katarungan pagadawaton isip igsuon sa mga anak sa simbahang Katoliko. Nagpanawagan usab kining usa ka aktibong pagpanginlabot sa tanang mga matuohon sa mga ligo ingon man sa mga kaparian. Apan kini maong kayusahan mahitabo lamang kung kini adunay dulot nga pagbag-o sa kasing-kasing, bag-ong panghuna-una gikan sa pagdumili sa kaugalingon o sa lunsay nga gugma. Ang ecumenism kung pagpaningkamot sa kiusahan sa mga simbahang Kristiyano naglangkob sa makiangayon o matinahurong pakigsultihanay diha sa pag-ugman og mga proyekto alang sa kayuhan sa kadaghanan o gani diha sa pagsaluay sa pag-ampo. Alang sa mga Pilipinong Katoliko, ang Pisipito mipadayag sa panginahanglan nining maong ekumenikanhong panagsultihanay tali sa malanlaing relihiyon. Hinoon, mipahimangno kini nga ang ecumenism dinhi sa Pilipinas nagkinahanglag taas nga mabinantayong pamalandong tungod sa mga makusganong pag-ataki o sa maisugong pagpangampanya sa mga grupong fundamentalistang dili Katoliko sa pagdani ngadto kanila. Kini nagpasabot lamang nga ang paglaom sa hingpit nga kahiusahan mulatas sa tawhanong gahom o kinahanglan ipasukad diha sa pag-ampo ni Kristo alang sa simbahan, diha sa gugma samahan alang sa tanan ug diha usab sa gahom sa Espiritu Santo. Diha sa pagtuo, kita mito nga ang simbahan balaan sa paagi nga dili mopakyas. Una, tungod kay si Kristo nahigugma siyang simbahan isip iyang esposa og mihatag siyang kaugalingon alang kaniya. Aron kini mabalaan, gihiusa siya ni Kristo ngadto kaniya isip iyang lawas, iyang gihatagan og gisangkap sa mga gasa sa Espiritu. Ikaduha, tungod kay ang Espiritu Santo migisa kaniya sa kabuhong sa makinahanglanon alang sa kaluwasan o kabalaan. Sama sa pagsangyaw sa mga balita, mga sakramento, mga bertud sa katarong, mga pang-alagad nga manungon sa isigataw o mga gasang karismatiko. Gawas pa niini ang pagkabalaan sa simbahan, tatawang makita diha sa dili maihap nga mga yanong matuuhon o mga reliyosong mga tao kinsa latas sa mga katuigan, mipuyog balaang mga kinabuhi. Ang pagkabalaan sa simbahan, usa ka paagi sa pagtubo, usa ka paskuhanong panaw, dili usa ka kahimtang nga nag-urong og sigurado na. Sama ni Jesus, ang simbahan bukas sa tanang mga makasasala, apan dili sama ni Jesus. Ang simbahan tuod balaan, apan sa samang higayon, kanunay nagkinahanglan sa paglinis og sa walay puas, nag-agi sa dalan sa penitensya o pagbago. Ang mga Kristiyano kanunay gipahimangnuan sa pagsalikway sa ilang naandang paagi sa pagkinabuhi o sa ilang daang pagkatao nga nagkadaot-daot sa mga linda o malimbungong pangandoy. O isulob na ang bagong tao nga gibuhat sa dagway sa Dios. Kansang kaangayan o kabalaan na tao diha sa kamaturan. Episo Kapitulo 4 versikulo 22 hangtod 24. Kini nagpadayag sa kamaturan nga kitang tanan tinuod nga nakalapas sa daghang mga butang. Santiago Kapitulo 3 versikulo 2. Kitang tanan sa kanunay nagkinahanglan sa kaluoy sa Dios o kinahanglan magmakanunayon sa pag-ampo. Pasaylua kami sa among mga sala.
Apan kini nagpasabot nga ang tanan diha sa simbahan gitawag ngadto sa pagkabalaan. Unang Tesalonica Kapitulo 4 versikulo 3. Kining maong panawagan gikan ni Kristo. Ang Ginoong Hesus, Dios nung magtutudlo og ang sumbanan sa kahingpitan kinsa maoy tigama og tighingpit sa tanang pagkabalaan. Nagsangyaw sa pagbalaan sa kinabuhi ngadto sa matag usa sa iyang mga sumusunod bisan unsay ilang mga kahimtang. Ang kadaghanan sa mga Pilipinong Katoliko naglambigit sa pagkabalaan alang sa mga taong inila kaayo, sama sa mga pari o mga relyoso. Pipila sa mga ligo, naghimo ni ini nga pasangil aron makalikhay sila sa pagpaningkamot sa pagkabalaan. Ang mga pari o mga relyoso gitawag sa espesyal nga kahimtang o pang-alaga diha sa simbahan. Nanaad sila sa paghatag og espesyal nga pagsaksi o sakripisyo tungod sa gugma sa Dios. Apan ang tanan gayud nga binunyagan gitawag sa pagkinabuhi diha sa bug-os nga pagtubag sa hagit sa Kristohanong pagkabalaan. Sa mga ang pari ug ang mga relyoso nagpakitag unsa kataas ang tawag sa Dios. Ang mga laiko usab magpahinumdum sa tanang mga tao nga ang gugma sa Dios nahimong tao dinhi suta makita diha og pagapuy-an diha. Sa pagkatinuod ang pagkamanggihatagon, gugma, maugyud ang sentro sa pagkabalaan. Di nahiusa ang pagsimba sa Dios o ang pag-alagad sa isigataw. Si Kristo tataw nga mitudlo nini, diha siyang duha ka dagkong sugo sa gugma. Ang Vaticano II midason niini, ang gugma mao ang talikala sa kahingpitan o ang katumanan sa balaod. Nagdumala, naghatag kahulugan, o naghimpit sa tanang paagi sa pagkabot sa pagkabalaan. Busa ang gugma sa Dios o sa isig katao, mao ang timaan sa tinuod nga tinun-an ni Kristo. Ang pisipito, hugot nga mibarog nga ang tanan gitawag diha sa kiusahan sa gugma, uban sa Dios o sa usag-usa. Ang tanan sa walay pagpinig, gitawag ngadto sa pagkabalaan. Sa kahingpitan sa gugma, bisan tuod ang tanan, dili susamag agianan padulong sa pagkabalaan. Ang simbahang Katoliko. Ang pulong Katoliko nagpasabot din hinga malukupon, tibuok, malangkubon sa tanan. Tukma kini sa simbahan sa duha ka paagi. Una, ang simbahan lukop sa tibuok kalibutan. Gipadala ngadto sa tanang katawhan. Ikaduha, sanglit ang simbahan gisangkap sa tanang kahimanan sa kaluwasan, yang gisangyaw ang tibuok tinuod nga pagtuo. Busa ang pagkakatoliko, wala magpasabot sa gidaghanon. Ang simbahan na himong Katoliko sa adlaw sa Pentecostes, din ang kiusahan sa tanang katawhan na aninaw na diha sa iyang pagkamalukupon. Katoliko, sa pagtuo nga nakabot sa simbahan pinagi sa bag-ong kasabutan, usa ka simbahan nga musulti sa tanang pinulungan og mahigugmaong mosabot og mudawat sa tanang dila. Magpabilin siyang Katoliko bisan pag sa katapusang adlaw siya usa lang gihapon kagamayng panon. Ang simbahang Katoliko sumala sa usa ka amahan sa simbahan, si San Cirilo sa Jerusalem, miingon tungod kay ang simbahan gisangyaw ngadto sa tibuok kalibutan. Buhat Kapitulo 1 bersikulo 8. Kaduha, nagkupot sa tanang kamatuoran nga makaluwas. Juan Kapitulo 16 bersikulo 13. Ikatulo, gipadala ngadto sa tanang katawhan. Marcos Kapitulo 16 bersikulo 15. Ikaapat, makaayo sa tanang matang sa sala. Juan Kapitulo 20 bersikulo 23. Og ang ikalima, puno sa tanang matang sa mga hiyas og espirituhanong gasa. Sumala sa tradisyon, ang pagkakatoliko sa simbahan, sanglit makita sa gawas ang iyang pagkamalukupon, gigamit nga katarungan, apologetics, aron pagpaila sa tinuod nga simbahan, lahi sa mga sikta o grupong Kristiyano nga mairihis o sismatiko. Ang pulong Katoliko gihimong angga sa pag-ila sa usa ka magtutuo nga sakop sa mga simbahan kumpundok, denomination, sa mga simbahan kumpundok nga Kristiyano. Apan karon ang pagkakatoliko nagpasabot usab sa kailadmang katakus, interior capacity sa simbahan sa pagtuman siyang malangkubong pag-alagad alang sa pakighiuli. Kining maong katakos usa ka gasa o grasya
nga dili matugkad sa bisan unsang katalingbanong pagtuon, social study, kay ang gamot niini ana diha sa Santissima Trinidad, ilabi na diha ni Jesucristo ang migpataliwala sa tanan ug diha sa iyang espiritu. Ang Vaticano II mipasabot sa pagkamalukopon sa tawag sa Dios ngadto sa tibuok kalibutan. Ang tanan gitawag aron may sakop sa bag-ong katawhan sa Dios. Busa kining maong katawhan samtang nagpabilin nga usa og talagsaon, ipakuyanap ngadto sa tibuok kalibutan o sa tanang panahon. Kining hiya sa pagkamalukopon nga nagdayan-dayan sa katawhan sa Dios, mao kanang gasa sa Dios din ang simbahang Katoliko, naningkamot pag-ayo og makanunayon sa pagdala sa tanang katawhan uban sa tanan niyang mga katigayunan balik ngadto ni Kristo, ang ulo diha sa kausahan sa iyang espiritu. Ang pagkakatoliko sa simbahan di ay usa ka gasa og usa ka tahas nga naglangkob sa misyon og pangultura, enculturation. Diha sa iyang misyon, ang simbahan mipadayag sa iyang dakong pagtahod sa mga simbahan o kultura niya ng dapita. Ang iyang pagkakatoliko dili usa ka pagpakasama, uniformity, kung dili mukatap ngadto sa bandianong kultura sa tanang katawhan. Ang simbahan isip katawhan sa Dios, nagpalambo og nisagop sa mga kahanas, kapaninguhaan og batasan sa matag tao, nagputli siya, nagpalig-on og naghatag dungog kanila. Kung ang Kristiyanong pagtuo na dawat sa usa ka katawhan, kini ilang pagadalhon diha sa ilang kaugalingong kultura. Ang Ebanghelyo mahimong sinulubag sapot sa usa ka bag-ong kultura, samtang sa maong higayon nagputli sa mga dili tinuod og naglig-on sa tinuod nga tawhanong mga hiya sa kultura. Kining pag-inambitay sa Kristohanong mensahe og sa tawhanong kultura nagpadayon nga walay puas, sanglit dili pa man hingpit, latas sa kasaysayan. Ang mga simbahan sa matag dapit mopadayag sa pagtuong Kristiyano sa naglinlaing mga paagi ug dagway sibu sa kinaiya sa katawhan, apan hiusas sa ubang mga simbahang Katoliko og nakahatag og dugang paganing kabuhong sa pagpadayag sa tinuod nga pagkakatoliko sa simbahan. Ang Pilipinong pangultura, enculturation, mao ang nagbantayog nga tema sa PCP2. Ang pagtuong Kristiyano kinahanglan nakagamot diha sa kinuyukan sa atong Pilipinong pagkatao aron kita matinud-anong mutuo og mahigugma isip mga Pilipino. Ang pagpasulod sa pagtuo diha sa atong kultura, enculturate, mao'y nag-unang panginahanglan sa simbahang Katoliko dinhi sa Pilipinas. Ang enculturation kinahanglanon kaayo alang sa mismong simbahan. Mabahandianon niini ang simbahan. Nining paagiha, danihon sa simbahan sa dakong pagtahod ang mga maayong elemento sa kultura. Bag-ohon sila sa kahidladman o himuon silang kabahin sa kiusahang Katoliko. Ang pagkakatoliko sa simbahan, mahatagan lamang sa iyang kahingpitan kung maayo ang pagdawat o paggamit sa mga bahandi sa kultura sa katawhan alang sa kahimayaan sa Dios. Busa, kinahanglan kaayo ang pag-umol o daghan pang mga Pilipinong magsasangyaw nga naumol diha sa Pilipinong pamaagi. Ang simbahan apostoliko, adunay tulo ka pagpasabot ngano ang simbahan apostoliko. Una, ang simbahan gitukod sa hangtod ni Jesucristo diha sa iyang mga apostol. Episo Kapitulo 2, versikulo 20. Ikaduha, ang simbahan mabinantayon kanunay og nagsangyaw sa ilang mga pagtudlo og pagsaksi. Mateo Kapitulo 28, versikulo 19 hangtod 20. Ikatulo, ang simbahan kanunay gitudluan, gibalaan o giagak sa mga apostol, pinaagi sa ilang mga sumusunod. Ang mga apostol gipadala sa nabanhong Ginoo, una ngadto sa mga anak sa Israel, ug dayon ngadto sa tanang mga nasod, isip mga mag-aambit sa gahom ni Kristo, himuon nila ang tanang katawhan nga mga tinun-an, og magbalaan og magmando kanila, og sa ingon, mupakaylap sa iyang simbahan, og pinagi sa pag-alagad niini, ubo sa paggiya sa Ginoo, bantayan nila kini sa tanang mga adlaw hangtod sa katapusan sa kalibutan. Pinagi sa gahom sa Espiritu Santo nga nagpuyo diha kaniya, ang simbahan nagaamping sa tim-os nga pag-amuma
sa mga pagtulunan sa mga apostol nga nagbuhong sa mga bahandi sa pagtuo. Ikaduhang Timoteo Kapitulo 1 versikulo 13 hangtod 14. Kini mga kamatuorana hayano og tin-aw nga gipadayag diha sa mga prepasyo alang sa mga apostol. Amahan, diha sa mga apostol gitukod mo ang simbahan aron mobarog nga lig-on hangtod sa kahangturan. Isip buhing ebanghelyo nga madungog sa tanang katawhan. Pinaagi sa mga apostol, imo kaming gibantayan og sa kanunay gipanalipdan. Imo silang gihimong mga magbalantay sa panon aron sa buhat sa imong anak paambiton. O gikan sa luna didto sa langit, pagbantay kanamo sila magpadayon. Ang nagunang paagi di nagpadayon ang pagbantay sa mga apostol kanato, mao ang apostolikanhong pagsunod sa kaobispuhan nga inabagan sa Espiritu Santo. Pinagi sa mga obispong natudlo sa mga apostol o pinag-usab sa ilang mga sumusunod hangtod sa atong panahon karon, ang apostolikanhong latay makita og nagpadayon diha sa tibuok kalibutan. Si Kristo miumol sa mga apostol nga usa ka hugpong nga malungtaron din iyang gibutang si Pedro nga pangulo pinili taliwala kanila. Karon si Juan Pablo II mipamatuod nga ang simbahan karon labi pang nahiusa diha sa panag-uban og pang-alagad og diha sa pagpakabana sa apostolado. Kining maong kahiusa nagigikan sa prinsipyo sa panaghugpong collegiality. Si Kristo mismo naghimo nining baruganan nga usa ka buhing kabahin sa apostolikanhong panaghugpong sa napulugduha kansang pangulo mao si Pedro. Si Kristo makanunayng nagbag-o niini diha sa panaghugpong sa mga obispo nga niusa uban og ubos sa paghiya sa mga sumusunod ni San Pedro. Busa isip apostoliko ang simbahan nahimong usa ka katalingbanong hinanang hierarchical kansang kay usa sa pagtuo og panag-uban nagasukad diha sa mga sumusunod sa mga apostol og ilabi na diha ni Pedro ang napiling bato din gitukod ni Kristo ang iyang simbahan. Mateo Kapitulo 16 versikulo 18. Kining maong tahas ni Pedro gidasunan sa nabanhawng Kristo sa dihang giusisa niya si Pedro sa makatulo sa pagpadayag sa iyang mahinulsulong gugma. Gisangunan niya sa makatulo sa tahas sa pagbantay o pagpangulo sa panon. At timana ang akong mga karnero. 1 Kapitulo 21 versikulo 15 hangtod 17. Sanglit kining tahas nga gisangon ni Kristo kang Pedro og sa mga apostol, gitakda nga mulungtad hangtod matapos ang kalibutan. Mateo Kapitulo 28 versikulo 20. Ang mga apostol na niguro sa pagtudlo sa ilang mga sumusunod, hinanang katilingban, ang simbahan. Karon ang Romano Pontifex, ang Santo Papa, isipuli ni Kristo og sumusunod ni Pedro, adunay hingpit, labaw og malukupong gahom diha sa simbahan. Og ang mga obispo isip sumusunod sa mga apostol sa ilang papel sa pagkamagtutudlo og magbalantay uban sa ilang pangulo, ang Santo Papa og dili gayud mahimulag kaniya adun sab hingpit og puno nga gahom diha sa tibuok simbahan. Apan kini hinanang gahom og pagpangulo mo'y usa ka pang-alagad sa pag-alagad. Din ang atong Ginoong Hesukristo kanunay anaa sa taliwala sa mga matuohon. Ang hagit nga gitanyag ngadto sa simbahan tungod sa iyang hiya sa pagka-apostoliko gitawag kaniadtog apostolado, nga nagkulugan sa tulumanon sa tanang mga matuohon kinsa nagpadayon sa misyon nga unang gisalig ni Kristo ngadto sa iyang mga apostol. Busa ang Vaticano II nagpagawas sa Decree on the Apostolate of the Laity, kung dekrito sa apostolado alang sa mga laiko aron sa paghatag dugang kadasig sa apostolikanhong kalihukan sa katawhan sa Dios. Ang maong kalihukan usa ka buhat sa grasya nga gipunting sa pagdala sa katawhan ngadto sa kaalam o gugma ni Kristo aron pinaagi niini sila makadangat sa kinabuhing walay katapusan. 1 Kapitulo 20 versikulo 31. Kining maong tulumanon gitawag na karon og misyon og pag-alagad sa simbahan nga isunod nato paghisgot. Ang misyon og pag-alagad sa simbahan. Ang iyang misyon. Si Kristo mitukod siyang simbahan aron mo padayon ang iyang misyon sa pagluwas sa kalibutan.
Ang simbahan gisangkapag mga gasa siyang magtutukod, nakadawat sa misyon sa pagsangyaw o pagtukod sa gingharian ni Kristo o sa Dios diha sa tanang katawhan. Kining maong misyon gibutang diha siyang mismong kinaiya gikan sa Santissima Trinidad. Ang misyon nagadagayday gikan sa simbahan isip sakramento sa kaluwasan. Ang timaan o kahimanan sa pagkabot sa suod nga paghiusa sa Dios. Sa laktod nga pagkasulti, ang simbahan di ay adunay una usa ka mando sa misyon. Mateo kapitulo 28 bersikulo 19. Kaduha, kansang sinugdanan o katapusan mao ang Santissima Trinidad. Ikatulo, tinukmod sa gugma sa Dios. Kaduhang Korinto kapitulo 5 bersikulo 14. Og ang ikaapat, ang Espiritu Santo mao ang prinsipal nga tigpalihok. Kining misyon sa katawan sa Dios mao ang sentro nga tema sa upat ka ebanghelyo. Si Marcos nagpakita sa misyon isip pagsangyaw sa ebanghelyo aron pagkabig sa uban ngadto sa pagtuo. Tinuod gayud nga kining tawhana anak sa Dios. Marcos kapitulo 15 bersikulo 39. Ang kang Mateo nga misyon nagpunting sa pagpanudlo sa Kristohanong katilingban ang simbahan. Mateo kapitulo 28 bersikulo 19 hangtod 20, kapitulo 16 bersikulo 18. Ang kang Lucas nagpahimug-at sa buhat sa pagbago, conversion, diha sa makausab nga gahom sa maluy-ong gugma sa Dios og sa kaluwasan gikan sa kamot sa tanang dautan. Ang sala, diha sa ebanghelyo ni Juan, si Jesus nagpadala sa iyang mga tinun-an sa usa ka misyon sama nga gipadala siya samahan. Juan kapitulo 20 bersikulo 21. Ang pisipito mihulagway sa simbahan sa Pilipinas nga katilingban sa misyon. Sanglit ang misyon ana sa kinuyukan sa simbahan, ang tibok simbahan usa ka misyonero. Kini nagpasabot nga kita pulos mga misyonero labaw sa tanan tungod sa atong pagkasimbahan. Bisan wala pa kita mahimong misyonero sa pulong og sa buhat. Kaniadto ang kadaghanan sa mga Katoliko nagtuo nga ang misyon o ang misyonero ila lamang sa mga pari, mga brothers o mga reliyoso kinsa gipadala ngadto sa layong dapit sa misyon. Daw gitagana lamang sa mga pipila ka mga piniling tinawag. Karon kita nahigmata sa kamaturan nga ang matag usa ka tinun-an ni Kristo adunay katungdanan sa pagsangyaw sa pagtuo kutob sa iyang mahimo. Ang pisipito nagkanayon. Ang tanan gitawag sa misyon. Ang tanan walay pagpinig gitawag aron mosangyaw. Ang pisipito mipadayon sa paglagway sa talagsaong misyon sa mga laykong matuohon sulod sa malukupong misyon sa simbahan. Kini naghatag sukaranan sa apostolado sa mga layko sumala sa pagtulun-an sa Vaticano II. Ang apostolado sa mga layko mao ang pag-ambit sa makaluwas nga misyon sa simbahan. Pinagi sa bunyag og pirma ang tanang gitudlo sa Ginoo mismo nining maong apostolado. Ang mga layko adunay espesyal nga bokasyon, ang paghimo sa simbahan nga man naa og mamunga diha sa mga dapit og kahimtang, din sila lamang ang makahimo kaniyang asin sa yuta. Unya ang pisipito nagpalambo sa misyon sa mga layko, din sila gitawag una sa pagkakatilingban sa mga banay, ikaduha pagkaana diha sa kalibutan isip mga Kristiyano, ikatulo pag-adlagad og pagsangyaw, ikaapat pagbag-o sa katilingban. Ang misyon sa simbahan ngadto sa mga dili Kristiyano nagsukad diha sa duha ka lig-ong mga hinungdan. Una, si Kristo mao ang manluluwas sa tanan, ang bugtong tigpataliwala sa Dios og sa tao. Kini tinuod gayud alang sa tanang katawhan nga maayog kabuboton din kang kinsang makasing-kasing nagalihok ang grasya sa paagi nga dili makita. Sanglit si Kristo namatay alang sa tanan, og kay ang tanan tawo gitawag man ngadto sa usa og sama nga padulngan, atong barugan nga ang Espiritu Santo sa paagi nga ang Dios ray nasayod. Nagtanyag sa tanang kahigayunan sa pag-ambit diha sa misteryo sa Pasko ni Kristo. Ikaduha, ang Dios mitukod sa simbahan isip sakramento sa tanan alang sa kaluwasan nga gipadala sa tibok kalibutan sa usa ka misyon isip kahayag sa kalibutan
og asin sa yuta. Busa, gikinahanglan nga kining duha ka kamatuoran managkuyog sa ato pa ang kahigayunan sa kaluwasan ni Kristo alang sa tanang tao og ang simbahan gikinahanglan alang sa pagkabot sa kaluwasan. Ang misyon sa matag Pilipinong Katoliko nagagikan sa mando sa Ginoo og sa kinabuhi sa grasya sa Dios nga niasulod kanato. Isip mga Katoliko, kita nakabatog pribilehyo sa pagdawat sa hagit sa Ginoo, sa pagsaksi sa pagtuo og sa Kristohanong kinabuhi isip pang-alagad ngadto sa atong mga igsoon og atong tukmang tubag sa Dios. Isip sakop sa misyonerong simbahan, kita gitawag aron sa pagpadayag sa pagtuo diha sa bug-os nga pagtuman sa pulong sa Dios nga gisaulog diha sa mga sakramento o gipuy-an diha sa gugma, ang tinubdan sa Kristohanong kinabuhi nga matarong. Ang pisipito milakbit sa pulong ni Juan Pablo II. Ang Pilipinas adunay espesyal nga misyonerong bokasyon sa pagsangyaw sa maayong balita, sa pagdala sa kahayag ni Kristo ngadto sa mga nasod. Midugang siya sa pag-ingon, samtang tinuod nga ang simbahan adunay misyon ngadto sa Pilipinong katilingban, kinuusab adunay takdong misyon ngadto sa ubang katawhan sa Isya. Ang simbahan sa mga kabus, kining misyon na nanginahanglag tukman timbang tali sa pangultura, enculturation, sa pagtudiha sa Pilipinong kinaiya og siyang misyon alang sa tanang katawhan, kon pagpakaylap sa simbahan sa tanang mga nasod. Ang pisipito mihulagway pag-ayog giunsa dinhi sa Pilipinas karon pagpasabot nga ang simbahan usa ka simbahan sa mga kabus. Kini nagkahulugag usa ka simbahan nga mohangop og magbansay sa espiritu sa pagkakabus sumala sa ebanghelyo. Nag-usa sa pagsalikway sa mga butang kalibutanon og sa dulot nga pagsalig sa Ginoo. Mopakitag gugmang espesyal ang gugma sa pagpalabis sa mga kabus. Dili mo pinig o mutamay sa mga kabus, kung dili manalipod sa ilang mga katungod. Naghatag og pinalabing pagtagad og panahon alang sa mga kabus. Adunay mga magbalantay og tigdumala nga andam sa pakiguban, pakigsandurot og pagkat-on gikan sa mga kabus. Dili lamang mo sangyaw sa mga kabus, kung dili mo ila nga ang mga kabus usab mamahimong tinuod nga magsasangyaw. Mag-ugman og magdapit sa tibuok katilingban nga muhilig dapig sa nanginahanglan. Apan ang pisipito, mipahimug-at usab sa misyonerong paningkamot sa mga Pilipinong reliyoso, kaparian og mga laiko, nga makugihong nagsangyaw sa pagtuo ngadto sa langyong dapit, ingon man usab sa misyonerong katakos sa mga Pilipinong mamumuo nga nangindahay sa gawas. Dugang timbang nga pag-alayon, gikinahanglan tali sa misyon sa pagsangyaw sa ebanghelyo, o sa pagpatuman sa ustisya o kagawasan. Ang pagsangyaw sa ebanghelyo o ang tawhanong kagawasan, bisan to dili managsama, apan aduna sila suod kaayong kalambigitan. Ang pisipito naghisgot og usa ka kabag-uhan sa pagsangyaw, renewed evangelization, nga dili muhunong diha lamang sa pagtukod og simbahan, kundi na ning kamot pag-usab sa tibok hablon sa katilingban, sumala sa mga bilis sa gingharian o sa pagtulun-an ni Kristo. Busa ang simbahan mo palambo gayud sa tawhanong kauswagan, tibuok nga kagawasan, kaangayan ug kalinaw diha sa katilingban og ang kahingpitan sa tibok kamugnaan. Ang panginahanglan sa maong pagsangyaw makita diha sa mga panghitabo, nga samtang daw puno ang atong mga simbahan matag Domingo, ang atong katilingban nagpabilin gihapong masakiton. Kining tinubuok nga paghulagway gipadayag diha sa flowcharts sa National Pastoral Plan, gikan sa pagtawag nga nahimong simbahan sa mga kabus. Pinaagi sa tubag ang pagbag-o sa tibok pamaagi sa pagsangyaw ngadto sa panglantaw nga mahimong usa ka katilingban sa mga tinun-an. Ang misyon sa simbahan nakamugna og daghang mga ministeryo kon pang-alagad sulod sa simbahan. Ang Kristohanong pag-alagad nagpasabot sa pag-alagad sa katawhan sa Dios sa maluntarong pamaagi. Kini naglakip sa bisan unsang katilingbanong kalihukan sa usa ka binunyagang tinun-an ni Kristo nga nadasig sa grasya, charism, sa Espiritu Santo, nagbuhat sa ngalan sa Kristohanong katilingban
o diha sa pang-alagad sa gingharian sa Dios. Busa ang pag-alagad masuta diha sa una, pagbuhat sa bisan unsa. Ikaduha, alang sa gingharian sa Dios. Ikatulo, diha sa kadaghanan. Ikaupat, sa ngalan sa Kristohanong katilingban. Ikalima, sa gahom sa gasa sa pagtuo nga nadawat sa bunyag o sa orden sa pagkapari. Ikaunom, mailhan diha sa naglanlaing mga buhat sa pangalagad. Ang pag-alagad sa iyang halapad nga pagsabot, dili lamang usa ka pribilehiyo sa pipila ka napiling mga tao, kundi usa ka tawag alang sa tanang mga binunyagang Kristiyano. Ang grasya sa Dios nga nagalihok dinhi kanato mo'y tinubdan, tigpahaom, tighukom og tumong sa tanang pang-alagad sa simbahan. Ang mga pang-alagad sa simbahan karon midagsang pag-ayo diha sa naglanlaing matang ug ang sa pagpang-alagad. Ang maong pagdagsang nakahatag og kahigayunan sa pagtumaw sa mga nagkalinalaing pundok sumala sa ilang karisma, pag-alagad o katungdanan o buluhaton, aron malikayan ang kalibog o kinaugalingong pagsabot atong tukiun lamang sa mga mahinungdanon alang sa atong katuyuan. Ang angay natong pahimugatan dinhi mao ang kiusahan sa misyon sa simbahan, din ang tanan mga binunyagan, apil ug ang mundanong panaglahi sa mga katungdanan sa mga pari ug ang mga pang-alagad sa mga matuohong laiko nga nagbansay niini sumala silang kaugalingong bokasyon nga lahi sa mga sagradong ministro sumala sa ilang ordinasyon. Ang ordinadong ministeryo, ordained ministry. Una sa tanan, kining ordinadong ministeryo nagasukad sa sakramento sa ordin. Ang mga ministro niini nakadawat sa otoridad o gahom sa pang-alagad sa simbahan sa ngalan o persona ni Kristo nga mao ang ulo. Sila giordinahan o gisangunan sa pag-alagad sa tibuok katawhan sa Dios. Ang pag-alagad nga sakramental diha sa simbahan o sa kapang-alagad nga hinugpong, collegial o usab kinaugalingon, personal nga gibansay sa ngalan ni Kristo. Ang tulo ka ang sa sakramento sa orden, ang pagkaobispo, pagkapari o pagkadiakono, pagresgutan sa laing uluhan. Dinhi atong gipunting ang katungod o katungdanan sa pagtudlo, magisterium sa mga obispo. Ang katungod o katungdanan sa pagtudlo sa mga obispo, magisterium. Ang pagkadili masayop, infallibility. Ang labing mahinungdanong bulaton sa obispo mao ang pagsangyaw sa maayong balita. Ang mga obispo mao ang tinuod nga mga magtutudlo nga gigasahan sa awtoridad ni Kristo. Nanudlo sila uban sa Romano Pontifex, ang Santo Papa. Pinagi sa Espiritu, si Kristo mihatag sa simbahan. Ilabi na sa pundok sa mga obispo nga nanudlo uban sa sumusunod ni San Pedro, ang Santo Papa, sa gasa sa pagkadili masayop, infallibility. Kini maong gasaha, nagamping sa simbahan batok sa pagkasayop sa pagpanudlo sa mga gipadayag sa Dios bahin sa pagtuo ug katarong. Diha sa iyang pagsaad nga magpabilin sa simbahan hangtod sa katapusang adlaw, si Kristo, ang Dios nung manluluwas, nagbilin sa karisma sa pagkadili masayop sa simbahan. Kini nagpasabot nga si Kristo ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Pinagi siyang Espiritu Santo magamping sa iyang simbahan nga dili gayud masayop sa iyang sulimni og tino nga pagpanudlo gikan sa deposito sa pagtuo. Kining espesyal nga karisma sa pagkadili masayop gikoptan sa Santo Papa tungod siyang katungdanan isip labaw nga magbalantay og magtutudlo sa tanang mga matuuhon. Sa higayon nga siya mosangyaw, pinaagi sa tino nga deklarasyon sa usa ka kamatuoran bahin sa pagtuo o sa pagkamakatarong, morals. Kining pagkadili masayop sa simbahan, gihatag usab ngadto sa mga obispo kung sila isip usa ka pundok uban sa sumusunod ni Pedro, magbansay sa ilang labing taas nga katungdanan sa pagtudlo. Ang tanang mga Katoliko obligado sa pagdawat nining maong pagpanudlo uban sa usa ka matinumanon og masinugtanong pag-uyon diha sa pagtuo. Kining maong pag-uyon sa Espiritu sa simbahan dili gayon magmakulang tungod sa lihok Espiritu Santo. Din ang tibok panon ni Kristo maampingan og mosuwag ngadto sa kiusahan sa pagtuo. Ang apostolado sa mga laiko lahi dili lamang sa kahimtang
kundi usab sa kiniya. Ang mga pag-alagad sa mga laiko nga nanukad gikan sa mga sakramento sa bunyag og pirma og sa kadaghanan nila gikan usab sa sakramento sa kaminyoon. Ang pisipito mihilagway sa natad sa pagsangyaw sa mga laiko nga usa ka halapad nga nagkadiyang kalibutan sa edukasyon, politika, katalingbanon kahimtang og ekonomiya. Ingon man usab ang kalibutan sa kultura, siyensya og arte sa kinabuhi sa tanang mga nasod og mga kahimanan sa pagmantala kon mass media. Aron pagtuman sa misyon sa pagsangyaw ni Kristo dinhi sa lapad nga nataran, ang simbahan nagkinahanglan sa tanang matuohon nga laiko, adunahan og kabus, kinsa adunay espesyal nga mga gasa o talento sa tinagsaman og sa pinundok sama sa mga mag-uuma, mananagat, mamumuo, mass media practitioners, magtutudlo og mga abogado, mga adlagad nga sibil og kadtong anaa sa medical og nursing services og mga professional sa naglainlaing hutong sa katalingban. Busa tataw nga ang apostolado sa mga laiko dili matawag nga pang-alagad nga ilaha exclusive ra gyud. Gawas sa mga giordinahan og sa mga laiko, ana usab ang mga reliyoso, mga religious brothers and sisters, kinsa nagbugko silang kaugalingon ngadto ni Kristo sa usa ka kinabuhi nga hinalad ngadto sa Dios. Pinagis lang pagpuyog kinabuhi sa kakabus, kaputli og kamasinugtanon subay sa tambag sa ebanghelyo, evangelical councils. Ang simbahan miila sa naglainlaing mga dagway sa hinalad nga kinabuhi, monastic, eremitic, religious institutions, secular institutes og uban pa, og ang nagkalainlaing mga pundok nga nagpuyog kinabuhing inapostol. Ang pisipito nagtanyag og dugang pagpatin-aw silang kinaiya, silang gamot sa pagkatinunan, silang bili sa pagsaksi, nga kanunay nagpalig-on silang mga karisma, silang misyonerong tahas, inubanan sa kahinam alang sa kangayan, sulod sa simbahang lokal, din sila nahimutang, nagahatag usab og dugang paghulagway sa ilang matang sa kinabuhing espirituhanon, isip contemplative o contemplatives in action. Ang magagmayng Kristohanong katilingban kon panukarang simbahanong katilingban, bisik ecclesial communities, ang Pilipinong Katoliko kinahanglan makakita nga ang misyon sa simbahan og ang tanan niyang mga pang-alagad gipunting gayud alang sa pag-alagad sa gingharian sa Dios. Gawas sa nag-unang taha sa pagsangyaw sa pulong, kining maong pag-alagad nagkahulugan sa pagtukod og mga katilingban, mga simbahan nga lokal og mag-umol sa panukarang simbahanong katilingban, nga nahimong mga sentro sa pag-umol sa mga Kristiyano o sa misyonerong taha sa pagsangyaw. Pinagi sa paghatag unod sa ebanghelyo diha sa kulturang Pilipinhon, kini mga JKK mahimo usab nga mga epektibong kahimanan sa pagsangyaw sa mga bili sa ebanghelyo o pagpakita sa kaulahiang padulngan sa matag adlawng kinabuhi. Sa katapusan, ang pakighuyoy uban sa ato maigsoong Pilipino og Asyano sa ubang mga relihiyon may usa ka mahinudanong bahin sa misyon sa pagsangyaw sa maayong balita nga gitaha sa mga Pilipinong Katoliko.